Hello guys. Nami diri sa kuan guys. Bukid karon guys. Suroy mi diri sa moang kuan guys, moang farm guys. Diri sa Grasica guys. Dagko na kayo mo mga lubi diri guys ba. Sa bukid guys. Nagit tay pupuan ni sunod guys. Ay dagko na kayo mga lubi diri guys oh. Hawa guys, dagko na kayo guys. Raw lubi, dagko na. Iniputlan ng mga kuan guys, paluwa kaya nagkuan na ba iniputlan. May mga klase, may klase ang mga bata ron guys kay muna mas nag-exam guys. Munang nakasuroy mi diri sa bukid guys. Kaya may mo bantay tindahan guys. Yung sila klase guys, yung nag-exam sila guys. Nandudong si ate, si Janjan. Yung nakasuroy mi diri guys. Sa bukid. Okay guys, thank you for watching guys.